Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong, ang doktrina nga gidumtan sa Dios. Ang doktrina sa mga Nicolaitans dili kay dayag nga sala. Kini maoy sala nga gitabunan sa reliyon. Usa ka pagtulunan nga nagtugot sa mga tawo sa pag-angkon ni Kristo samtang nagatangtang sa iyang mga pag-angkon sa kinabuhi. Usa ka ebanghelyo nga gihawasan sa paghinulsol. Ang grasya gihisgutan ingon nga kaluoy apan gituis ngadto sa pagtugot sa pagpakasala. Mao nga si Hesus miingon nga siya nagdumot niini pinadayag 2:15. Gisumpay sa kasulatan kini nga doktrina sa paagi ni Balaam ang nagtudlo sa katawhan sa Dios sa pagkompromiso pinaagi sa pagsimba sa mga Dios og imoralidad pinadayag 2:14. Dili pinaagi sa hingpit nga pagsalikway sa Dios kundi pinaagi sa pagsagol sa kamatuoran sa sala. Gihulagway ni Judas ning samang espiritu. Ang dili Dios nun nga mga tao himuon ang grasya sa atong Dios ngadto sa kaulag. Judas 1:4. Si Pablo nangutana, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron ang grasya modagaya? Roma 6:1-2. Si Juan nagingon, siya nga nagaingon, ako nakaila kaniya og wala magtuman sa iyang mga sugo bakakon. 1 Juan 2:4. Si Irenaeus nagsulat sa unang simbahan, miingon mahitungod sa mga Nicolaitans. Sila nanguna sa mga kinabuhi sa dili mapugnan nga pagpatuyang. Kitawag gihapon ni Kristo ang iyang katawhan gikan niining mini nga ebanghelyo. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Juan 14:15. Maulang kini ang atong mubo nga pagtuon og pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan. Padayon lang sa pagsunod. Like, comment, and share.